dili ko lumabang sa diya sa balang kasulatan. Musay patina sa tension karon, di ta maglangan kay langan naman taraan atong paminawon ang unang magtitima. Ipamatuod niya ang matuod nga simbahan nga mao ang Iglesia Katolika. Na din tinukod mismo sa tuminaw. Okay? Okay, dagang salamat og maayong hapon kanatong tanan mga katawhan ko diha ni Cristo dinhi sa Barangay Lumbia. So ang anausab ang mga grupo sa Catholic Faith Defender inubanan sa among mga kaubanan nga mga karaan o mga batan-on. So dagang salamat sa atong Ginoo nga nakanhi gapon may karon nga adlaw. So mga igsoon, ang tema nga akong isangyaw karon sa inyong atubangan mao ang matuod nga iglesia. Kung sa English mao kining that true church. So kung dunay tinuod nga simbahan mga igsoon, doon na usab mga piki nga simbahan. Ug dili na kini katingala tungod kay gitagna na kining daan sumala sa Biblia naa sa Mateo 24 ngadto 24 nga mutungha ang mga mini nga propeta. So kay doon na may manungha nga mini nga propeta mga igsoon, doon na usab sila simbahan nga gitukod aron sa pagpangilad sa mga katawhan sa Dios nga nahisakop sa simbahan nga si Kristo mismo mao ang nagtukod mga igsoon. So mga igsoon, ang laing sikta o mga tinuohan nagasupak nga ang simbahang Katoliko naoy matuod nga simbahan nga tinukod mismo sa atong Ginoong Kristo. Kay sagad man ako nakadungog nga daghan na usab mga sikta karon nga nagaangkon nga sila daw usab ang tinuod nga iglesia. Sama na lang sa iglesia ni Kristo, Seventh-day Adventist o uban pang simbahan kay lagi ang ilang huyang nga katarungan kay mabasa man sa Biblia brad. Nganan karon mga igsoon kay ang iglesia ni Kristo, Seventh-day Adventist o Baptist o uban pang mga sikta kay mabasa man usab sa Biblia nagpasabot na sila usab tinuod. Subusa mga igsoon kudiha ni Kristo akong ipatinaw karon sa inyong atubangan nga ang simbahang Katoliko mao gayud kini nga simbahan nga si Kristo mismo ang nagtukod. So sa ato pa usara o gula na ilain mga igsoon. So mao kini ang ilang mga pagsupak mga igsoon. Sa una lang supak matod pa nila wala na gayud kinahanglan ang iglesia kay si Kristo lang ang makaluwas. Sumala sa Juan 14:6. Busa wala na ilaing dalan kundi si Kristo lang gayud kay giluwas man kita pinaagi sa iyang dugo. Busa klaro daw mga igsoon nangawala na gayud nagmention ang atong Ginoo og usa ka simbahan nga makaluwas kundi pinaagi lamang sa iyang ngalan. Sumala daw sa buhat 4:12. Diin ila pang gipamatud-an nga kita daw mga Katoliko wala gayud daw panagiusa. Sumala sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 10 og naa daw usab sa Juan kapitulo 17 ngadto 21 nga kinahanglan gayud kitang magkahiusa. Kay sa unang Pedro 1:16 ang kasulatan nag-ingon pagbalaan kamo kay ako balaan. Ug ila usab ginasupak ang pulo nga una Katolika. Daw matod pa nila mga igsoon ang pasabot ang yawa mosuroy sa tibok kalibutan. Busa mga yawa daw kitang mga Katoliko. Kauban daw kita sa mga yawa base sa Pinadiyag kapitulo 12 bersikulo 9. Ikaduha ang pulong apostolika. Daw matod pa nila si Pedro gitawag ni Hesus og yawa. Yawa di ay si Pedro nga maoy pangulo sa Iglesia Katolika. Tumala sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 23. Diin giingnan ni Hesus si Pedro og pahawa sa tanas. Og ang ikatulo ang pulong Romana. Daw ang Roma diin ang Iglesia Katolika mao daw ang babaeng bigaon o inahan sa tanang kadautan sa yuta. Mao daw kini ang Iglesia Katolika nga napamatud-an base sa Pinadiyag kapitulo 17 bersikulo 1 ngadto 9. So mao kadto ang ilang mga pagsupak mga igsoon. Apan sa ilang mga pagsupak mga igsoon, ania ang atong tubag. Importante kini nga atong paminawon mga igsoon. Una, ang Ginoo magaluwas sa katawhan karon pinaagi sa iglesia. Ang mga tao napasaylo og nabalaan tungod sa pagsalig nila ni San Pablo. Sumala sa buhat 26 ngadto 18.
nga kung atong basahon ang balaang kasulatan mga igsoon, ando na gayoy iglesia nga gipatukod sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa iyang apostol nga si Pedro, nga atong mabasa sumala sa Mateo kapitulo 16 ngadto 18 nga nag-ingon, ikaw si Pedro og ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia, ug wala nag-ingon nga tukuron ko ang akong mga iglesia, ug bisan ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. So walay makaguba mga igsoon gisaara na kini ni Kristo. So klaro og tin-aw kayo mga igsoon nga aduna gayud ay iglesia nga gipatukod sa atong Ginoong Kristo. Ug unsa man kining iglesia ha mga igsoon, walay lain ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga gipatukod sa atong Ginoong Kristo pinaagi ni Apostol Pedro nga maoy nagdala sa Yahweh. Sumala sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 19. Ang gitugyanan sa Yahweh mao si Apostol Pedro. So ang Yahweh mao kini ang otoridad o authority nga gihatag ni Kristo ngadto kang Pedro. Unsay gitugot ni sa yuta, gitugot to sa bidto sa langit. So wala kini gipaduplikit sa Ginoo aron ihatag sa mga pastor sa laing sikta o mga tinuohan mga igsoon. Ug dili lang Biblia ang nagpamatuod mga igsoon nga ang Iglesia Katolika si Kristo gayud mismo ang nagtukod. Naausab sa mga standard referensya. Moingon dali kitag standard reference mga igsoon, walay bias, konsolido nga mga ebidensya. Una kita sa The New American Best Encyclopedia page 267 nga nag-ingon, Catholic Church, the community of Christian believers, a society founded by Jesus Christ. It is one, holy, Catholic, and apostolic. Ug nausab sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 833, nga nag-ingon, the praised particular church, which is the first of all the dioceses or eparchy, refers to a community of Christian faithful in communion of faith and sacraments with their bishop ordained in apostolic succession. So base daw mga igsoon sa Catechism of the Catholic Church, doon na di ay apostolic succession ang simbahang Katoliko. Unsa may buot ipasabot aning apostolic succession mga igsoon. Tubag, buot pasabot ang simbahan dunay koneksyon ngadto sa mga apostoles. Og sa The New Book of Knowledge, volume page 287 nga nag-ingon, the history of Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. The church may be described as the society that Jesus founded. So klaro kaayo ug tin-aw kaayo mga igsoon nga atong mapamatud-an nga si Kristo gayud ay ang nagtukod sa simbahang Katoliko. Ug nganong mubasi man usab kitag history mga igsoon tungod kay biblical kini mga igsoon, sumala sa sulat ni Job kapitulo 8 bersikulo 8 sa Living Bible, read the history books and see. Sa Bisaya, palandunga sa makadyot ang kaalam sa mga karaan o huna-hunaa ang mga kamatuoran na nakatunan sa atong katigulangan. Kaysa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, simbahan ang giingon dinhi mga igsoon og dili ang Biblia ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Kay from the word Catholic giderive or gikuha kini sa Griego nga pinulungan Ecclesia Catholis, nga kung i-translate nato sa English, church throughout or universal church ang pasabot simbahan sa katibukan nga atong mabasa sumala sa mga buhat sa mga apostoles kapitulo 9 bersikulo 31. Og ang atong tubag mga igsoon sa maong supak nga ang simbahang Katoliko walay panaghiusa matod pa sa laing sikta mga igsoon, atong ibutang sa atong hunahuna nga dili tinuod kung bakit gayud ang ilang mga pasangin. Kay ang simbahang Katoliko aduna gayoy panaghiusa o panagkauban sumala sa buhat kapitulo 2 bersikulo 44. Og ato pagayong mapamatud-an mga igsoon ang word na hiusa sa buhat kapitulo 2 bersikulo 46, mabasa gayon dinhi ang punong hiusa. So klaro kaayo mga igsoon na nagkaiusa gayon di ay ang matuod na iglesia diin gipanguluhan ni Apostol Pedro kay sumala sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 5 nga nag-ingon, may usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo o usa ka bunyag. Sa ato pa mga igsoon wala na gayoy lain nga simbahan kay naa ba di ay mahimong usa nga mahimong duha o tulo.
ug ang tubag mga igsoon sa ilang giingon nga dili santa o balaan ang Iglesia Katolika nga sukwahi sa pagkabalaan sumala sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 mao kini. Sumala sa Roma kapitulo 11 bersikulo 16 mabasa gayon dinhi nga kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang katibuk-an niini ug kung balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. Ang pulong Katolika mga igsoon, dili pasabot nga ang yawa musuroy sa tibuok kalibutan base sa pinadayag kapitulo 12 bersikulo 9. Kay nganuman, sumala sa Roma kapitulo 1 bersikulo 8, tinguha ni Apostol Pedro sa pagduaw sa Roma nga nag-ingon, una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. So klaro kayo mga igsoon nga nagpasalamat, klaro kayo mga igsoon nga dili yawa ang pulong Katolika kay ang yawa dili man kabalo magpasalamat kay pulos kasuko kahakog mao man na ang iyang kinaiya, so nasayop dayon sila sa ilang mga atake kon mga pasangil mga igsoon. Ang pulong Apostolika sa atong tubag mga igsoon sa ilang pasangil nga si Pedro daw kuno maoy pangulo sa yawa base sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 23 mga igsoon, dili gayud tinuod nga pasangil kana mga igsoon kay ang gipasabot dinhi sa atong Ginoo diin miatubang siya kang Pedro ug giingnan si Pedro og pahawa sa tanas kay tungod sa paghuna-una ni Pedro og dautan. Mga igsoon, sagad gibadlong lamang sa atong Ginoong Kristo ang huna-huna sa usa ka tawo sama kang Pedro mao ang paghuna-una og dautan nga dili iya sa Dios kundi sa tawhanon lamang nga huna-huna nga atong kay ang atong Ginoo maayo og dili dautan. Busa giingnan ni Jesus si Pedro og pahawa sa tanas. Apan ang dakong pangutana, nganong doon na kita'y apostolic succession sa simbahang Katoliko? Tungod kay sa mga taga-Episo kapitulo 2 bersikulo 20 nagsulti dinhi nga gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles og sa mga propeta ug ang bato nga gisukaranan mao si Kristo Jesus. So klaro nga mabasa kayo dinhi ang pagpahimutang sa mga apostoles kon apostolika. So doon na di ay apostolic succession o connection ang atong simbahang Katoliko. Og ang pulong Romana mga igsoon daw ang Iglesia Katolika mao daw ang babaeng bigaon sumala sa Pinadayag kapitulo 17 uno ngadto sa 9. So mao kini ang atong tubag mga igsoon. Sa Roma 16:16 dunay Iglesia ni Kristo nga ginisgutan dinhi mga igsoon. Kung sabi na siya simbahan ni Kristo, ang pangutana mao ba kini ang Iglesia ni Kristo kung INC nga gitukod lamang sa usa ka tawo nga ang founder si Felix Manalo? Tubag dili gayud mga igsoon kay nga naman dili man si Kristo ang founder kundi si Felix Manalo. Ug unsay pruweba nga dili kini INC nga simbahan? Tungod kay wala kini nagikan dito sa Roma. Pero ang simbahang Katoliko nagikan gayud sa Roma. Asa man kini mabasa mga igsoon naa sa Buhat kapitulo 23 bersikulo 11. Niingon ang Ginoo kang Pablo, ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako dito sa Roma. So tanawa ra mga igsoon, doon na gayud di ay mabasa nga ang simbahan sa atong Ginoo nagikan gayud sa Roma. Mao nang gitawag kini Roma na. Og sumala usab sa Romans chapter 15 verse 23 ngadto sa 26. Si San Pablo nag-ingon, muhapit unya ako diha sa akong pagpaingon sa Espanya. Kabangi unya ako pag-adto sa Espanya. Sa pagkakaron, muadto una ako sa Jerusalem aron pagdala og mga hinabang alang sa katawhan sa Dios. Sugikan sa Jerusalem ngadto sa Roma, milakaw usab si San Pablo ngadto sa Espanya. Diin si Saint Ignatius of Antioch, usa ka tinun-an ni Juan nga usa sa 12 ka apostoles nga tawo gikan sa Espanya. Diin gisakop kita ni Magellan from Spain where our country Philippines converted to Christianity.
or the believers of Christ. And this church is the Roman Catholic Church, means Christianity. Ang sipang Katoliko mga igsoon, doon na kini upat ka timailhan. Mabasa kini litra por litra sa Biblia, apan sa lahi-lahi nga bersikulo. Ang pangutana, asa man mabasa ang upat ka timailhan sa lahi-lahi nga bersikulo sa Biblia mga igsoon. Ang atong tubag, una, 1, kun usa, o